Lingkod po, mga igsoon, may buntag, mahaw na mo, wa pa. Sa unang panahon, sa kauban pa si Kristo, wala may santos nga misa. Sa may labuhaton, magwali sa maayong balita, ang maayong balita, ang gingharian sa Dios. Pagkatapos magwali sa pulong sa Dios, mag-ayo o mga masakiton. Munang ila trabaho ito mga tinunan o ang atong Ginoo. Walay santos nga misa. Muna kato nakaadto sa Jerusalem sa Holy Land, namay dito sinagoga, itawag na sinagoga. Pero yung sinagoga, muna simbahan po, no? Kay ang sentro templo man ang sentro o ang mga ibali ang sentro nato diri katedral, ang mga parokya mao na ang extension sa katedral. Muna ila dito sila magwali o mag-ayog mga masakiton. Noon ang Ginoo nag-antos na namatay na banhaw, wala na siya, nagsugo man siya nga sa katapusan panihapon. Ngayon man siya, katapusan panihapon, dito sila, mukato ang misa kitahay, nagihimo na atong Ginoo, may kuha siya pan, kuha pan pare, niya taas. Unas katakuha ng vino, tapos buhata kini arong paghandom kanako. Muna na karon ato gibuhat, nanay ato duha kaparte ato misa, liturhiya sa pulong o liturhiya sa Eucharistia. Muna iyo pagdawaton si Kristo kay an mudawat kaniya hatagan og kinabuhing dayon. Muna kinabuhi ka ito sa gingaran sa Diyos. An mo inom sa akong dugo, taga siya sa kinabuhing dayon. Dili naman ka mo inom og bino, pari lang, kay matapos. Kay ang body, ang lawas ni Kristo, na may dugo. Kaya di man na patay na inyong gikalawat, buhi man na Kristo ang inyong gikalawat, na ay dugo na. Kay buhi man ang patay wa tay dugo. Muna kay ang atong pagtuo nagtuo gayud kita na si Kristo present diha sa santos nga misa. Muna nga kalainan sa ubang relihiyon mga igsoon. Ngonya ang instruction sa atong Ginoong Hesus, ayaw kamo pagdala og puntil o sudlanan sa limos o mga gamit, mga sinina, ayaw mo pagdala, bisan sungkod, ayaw pagdala. Lakaw lang ka mo na walay dala. Ano man? Ayaw ka mo pagdala ng mga baon kay maka-atraso ka na sa inyong misyon. You have to travel light. Kay kalagyo, puro ba alakaw? Asa may sakyanan sa una. Lakaw man dyan. Muna, nagpasan kag malita diha, pasan kag bag. Istorbo, no? Ayaw pagdala. Yeah. Kung saan man pagkaon, God, the people will provide. Muna. Salig ka mo sa mga tao na iyong adtuan, na inyong serbisyuhan, iyong ayuhan nila mga sakit kay sila ang magpakaon ninyo, sila maghatag ka ninyo sa inyong panginahanglan. Ano na mga igsoon? Ang mga tao may musuporta sa panginahanglan sa mga gipadala ni Jesus para pagwali o pag-ayos sa mga masakiton. Munang kamupod, wa may sweldo ang pari. Kinsa may magpakaon, di kamo, mao na kada misa adunay kolekta para
palit bugas ni Father para sa karne na sudan ni muna an iyo halad suporta mana sa paginahanglan para mabuhi ang inyong pari maintenance sa simbahan payat sa daghan kaya kung wala di ka mamuhatag patay iyo pare kay wa may ipalit bugas unya kung mamatay iyo pare tulubagon man ng mga tao pagkadaghanin nyo dili ka makabuhi ninyong pari mo na ayaw pagdala unya nag-ayo silang mga masakiton karon wa na mag-ayog mga masakiton ang pare tapos sabi sa kay mag taas-taas baya magwali pa unya mag pa sa magkusagrar pa unya daghang pag mga other ministries trabaho sa pare pero pag-ayog masakiton sa gibuhat karon sa pare kanang ang mga masakiton santalanahan mo na pagsantalanan sa pare ang uban nangaayo ang uban nangamatay salamat sa Dios na nasantalahan sa siya siri pa siya mamatay no mo na kamo makasakit ka din na mag di na ko tawag pare kay para mulagsik or padayon na nga to sa report na sa atong Ginoo. Munang uban dili magpasantala na kay hadlok mamatay. Mamatay man kaw gihapon. Di ka pasantala biski andamon ka kay ang pagsantala na pagpasaylo man sa masala o pagligon. Kay hina man kaw kung masakiton ka may ako gisantalanahan sa pusok aw gikuha ako sa anak kay aniya amahan pasantalanahan wa man nila sultihi pag abot ko pertin sukuha ano na may pare di pa ko matay para uli para di pa ko matay sunod si mana namatay sa kung nagpasantalana to basin dugtugan pa iya kinabuhi or mamatay po no amo ra man ano ingon ko sa mga parokyano diha sa Babag kadto gusto mabuhi magpasantalana ka Father Jojo kung gusto na niyo mapahuway sa dayon ako ang kuhaan ninyo walay mo kuha na ako magpasantalana kay nahadlok ano mahadlok man taong matay at tumataghapong paingon. Ayaw kahadlok. Kay anda makita. Wala nagsimba kita. Kay pagpangandam kini. Ganun sa kita kuhaan ni Lord. Taka baya. Bata kay balo pagawas diha. Naligsad tag motor. Tumba patay. Tanawa nagsimba pa. Bata kay balo. Mga agsuon. Manangandam kita kanunay. Nag-inom ng tubig. Nabutukan patay. Sao man na asa man unsa man ato pagkunan di mata kay balukanus kita kuhaon sa atong Ginoo mo na ato pagsimba pagpanganda mani kuno unya di ka ganahan na makikita na ka Ginoo di ka ganahan ana magkita na ka mga santos ito magkita na ka mo sa mga nangamatay na inyong mga mahal sa kinabuhi ang mga byuda magkita na sila bana pero di na ka mo wala na kita lang na kung magkita man ugaling ikulain asa dito gibutang sa Ginoo kay imo ba na dili mo simba asawa ra sige simba ba na dili mo simba sa di ka mo magkita gihapon so maningkamot kita nga igsuon kay gitagana sa Dios ang gingharian para kanatong tanan aron magkahiusa kita ngadto sa iyang gingharian. Kung kasi mauna nato pangitaah no asa mo si Father Jimmy wow kunya ta sus tuwa sa ilawom Father ngano na makadiha na pare ra ba kao ari kao tadi sa taas kami gani na kolektora kami na taas kami ngupot si Father Jimmy ayaw saba diha kasi obispo tuwa pag sa ilawom
So diya ta kay balo, asa kita ibutang sa Ginoo, no? Una ato pa rin kamot, no? Na ayuson ngayon ang dagan sa atong kinabuhi, nagmahal kita sa Dios o sundon ang mga sugo sa Dios. Manindo kita pareho